daghan-daghan gining pagtulunan nga butang sa atong ebanghelyo karon nga gamit kaayo aron mahimut-an ta or makasulod ta didto sa langit. Pero ang pinakauna gyud nga gisulti nga kinahanglan ang atong pagkamatarong or ang atong pagtuman sa balaod sa Ginoo labaw kay sa pagtuman sa balaod sa mga Pariseo. Kaning mga Pariseo, mga igsoon, gatuon ginig maayos balaod sa Ginoo. Gagmay pa na silang bata, ila ginang paningkamutan nga magsugod na silang memorize sa Bible. Niya ang tanan nilang gipractice sama ng pagpuasa, fasting, prayer, buntag, udto, hapon, gabi, kana mao ginay gituman nilag maayo. Magpuasa gid sila 10 minos kausa matag semana. Kita wa naman tay puasa-puasa. Kaduha ra mas usa ka tuig. Nya memorizon gid na nila kada adlaw na agid sila iduga nga memorizon nila nga verse sa Bible hangtod ma-memorize gid nila ang tanan kun mahimo. Bisag wa pa na sila mag-eskwela, gisige na nag-memorize muna ilang ipapilit silang agtang ang gusto nilang memorizon, ibutang sa ilang bukton, ibutang diha na mga ganghaan sa ilang kwarto kay haron yun anang adlaw ma-memorize gid na. Kamo nagbutang mo ana. Hapit na lang mga matay, wa gyud ka memorize bisag duha na lang unta ka bersikulos Bible, wa gyud. Aw na ang gusto ni Kristo nga kining maong religiosity, kining maong pagtuo atong palabuan. Nya di kuno ta mulabaw ana, di ta kasud sa langit pasabot kining tanang gibuhat sa mga Pariseo nga purtingil ngiga, dili ni assurance nga makasud sila langit. Nay problema diha. Labaw na tingali ning atong gibuhat nga igo ratang musimba dinhi, lingkod, nga late pag yun iniglibot sa sibot wa pag-iihog nya iniguli ngadto wa say gida nga mensahe unsay nadunggan dinhi nga pagbasa unsa say nadunggan nga giwali di gyudadon ngadto anhara kutob dias pultahan igabot sa pultahan linibakay na samtang maglakaw ngadto nya kasud ka tag langit ani. Gusto mong musod og langit? Palaboy gito. Memorize na ninyong Bible. Og dili man ma-memorize ang Old Testament. Ang sana, kung ang ma-memorize sa mga Pariseo ang Old Testament, memorize sa hasta ang New Testament. Nya kung magpuasa sila og mga sana, kausas-usak simana, himuang katulos usak simana, puasa. Dili na mo'y gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga ang iyang pulong, bisag usa lang niya kapulong nga motuhop sa imong atong kasing-kasing niya atong praktison kana dako na kaina og merito. Sama pananglit sa iyang giingon diri, giingon nga ayaw pagpatay. Pero karon sultihan ko kamo, ayaw mo kasuko sa inyong isig katawo. Kaya na may mga batid kay Bible, siging memorize, may kaayog mga doktrina, muna gasigi na naroon silang away-away, maksigig lalis. Pero atong day kausa gitawagan ko, may pakig-introduction. Pader, Mr. Obod. Mr. Obod, ikaw ba si Mr. Obod? Nako, ako Mr. Obod. Ingin siya, kakita magug ko sa imong mga wali, pari man kanon ako pari akin ni Mr. Obod pari day ka kita ko sa imong wali unya gusto ta ko makigambitay nimo bahin sa Biblia nako ambit yatong gag verse nya siya unsa may imong pamalandong ani dinhi share ko siya mura bayag dili mao ana nako ingon ka ambitay ta unya nganong imo man kong koreksyonan ay lang kong koreksyon beyon sa man sa imo aning pagsabot hatag sad siya dili ba dili to maong imo nako
ano sa munoon ka na. Hunongon tadi ay. Di na lang ko ani maglalis ta ani. Sige siya pugyaw-yaw. Dili. Kuan mo ni ang atong panag-ambitay. Mura gusto ko niyang kumbinsiron ba. Wa na bitaw ko magtingog. Ingon siya, naapa ka diha? Wa na jud ko magtingog. Siya, wa na man tingali ni Mr. Obod nako. Iyan ang giop nako. Ay sad noon. Kapoy ba nimo? Kana bang may kang memorize anang Bible pero imong gihimo aron makiglalis aron ka mo hatag og kana ganing mura kunuhay kag ikaw mo ihawd. Di na gustos Ginoo nanay. Labaw na gyud kung masuko ka kung ang imong isig katao dili mo sunod sa imong gisulti, samot na gyud na. Sige kag simba, nya inigabot ito masuko ka, manghingan gyapon kag buang, tunto, kuanggol, mga tapulan mo, mga gahi mo o, magsigi kag ingon ana, mga badlungon mo, ana, na maimpierno gyud ka ana. Wa mo ana, batasana. Wa. Klaro ana mga naong ninyo. Hasta gani pari inyo magani kasukan iniglakaw na ninyo labi na og wa mo kauyon sa gisulti nya naigo ka dahil ra ba kag ingon kaning paria mangigo gini oy unsay labot nako nimo diya pay nasuko nako ingon din siya ngano man gyud pader nga imo man jud kong igon kada nimo humili nako kisa may ngani mo na sulti siya nako wa ko kailan mo siya imo jud kong igon kada humili nako wa jud ko kailan nimo hain kagalingkod inigmi sa imo kung pasanginlan awa ko kailan nimo nako ang Espiritu Santo mo iniigo nimo dili ako ay kasuko diha kasuki ang Espiritu Santo. Si Elias dinhi sa atong unang pagbasa iyang gitabangan si Hari Akab. Si Hari Akab naningkamot aron pagpatay ni Elias. Kontra sila. Kontra ba? Pero aning higayuna kay drought man, mga tulo naman katuig nga wa nagiuwan, si Akab nangita in tao na nagampo ba kanus amo uwan. Pero suko kay siya ni Elias mo to katong ilabitang gahapon nga kuan ga kuntis gipatay man to ni Elias katong 450 ka mga propeta nga mini murag na natauhan si gamay si Akab nga si Elias man day mo sakto. So ang gibuhat ni Akab ni hangyo na lang siyang Elias nga tabangan siya pagampo nga muuwan unta. Matong gitabangan po siya ni Elias. Nagampo si Elias, iyang gibutang, di ba? Ibutang din, butang niya iyang naong sa iyang tuhod, na nagampo. Niya iyang giingnan ng iyang sakop adto adito sa kuan dagat tanawag na anabay signal nga muuwan. Gamay kayo, ingogpad ang dagom nga misaka. Gamay kaayo. Pero igo na to para ni Elias nga signal. Siya kanang gamay kaing dagom, mudako o niya nagmaayo. Mahimo na nang dako kaing dagom o muuwan. Hala, ingna na to si Hari Akab nga. Pakuana na, papulian na nga to sa iyang gingharian. Itong sa Israel. So, pasabot, si Elias nga nagtamod sa pulong sa Ginoo, iya sang gipuy-an ang pulong. Labi na gyud ang paghigugma sa kaaway, ang pagtabang sa mga taong gasigi og paningkamot sa pagpatay nato. Kamo, ganahan mong mutabang sa panginahanglan sa tao nga nagsigig daot nimo? Dumag. Nang litaron ka ng tawhana way bugas. Ganahan kang muhatag og bugas. Nya inika kaon niya sa imong gihatag libako na sad kaniya, daoto na sad kaniya. Ganahan mo ana? Labaw na gyud kun maningkamot gina pagpatay nimo di lang pagdaot, pagpatay gyud. Sunang atong gidaan ni Akab ang tanang mga kuan, mga tao, mga propeta kay para patyon si Elias. Nya imo pag yung tabangan. Ano sa? Pero ingon ana ang gustos Ginoo nga ang pagtuman natos balaod sa Ginoo dili lang para sa atong kaayuhan kung dili sa kaayuhan gyud sa tanan. Kung moingon ta ang pagbalaod sa Ginoo paghigugma ay kamo
balaod nas Ginoo, pulong nas Ginoo, ato nang tumanon dili lang para sa atong kaugalingon, para gyud sa tanan. Bahala nagkanang imong gitabangan, maurasan na mo pasakit, maurasan na mo unay sa pagpasakit o pag-insulto o kaha pagdaot nimo. Higugmaa gyud, i-apply gyud tanan. Mao na si Kristo nabitay sa cross, kaya ang iyang gugma dili lang para atong nagsigig sunod niya, katong magsigig paminaw niya, apil na sa atong gasigig lutos niya og siging paningkamot nga malansang siya sa cross. Ang mga Pariseo, ang mga hari, ang mga high priests, mga pari nga mga buangon atong panahona, ang ana. Karon wala na ning mga pari nga buangon. Na apa? Nya higugma mo sana mo tabang ana mga pari nga buangon. Ha? Moingon gani mo, di mi pader. Buangon mo. Wa mo mag-practice sa pulong sa Ginoo. Mao na tabang yapon mo palit og slat bisag mahibaw mo murag buangon ning gawali. Di ba? Unya sa may tan-aw ninyo ani rong gamisa, buangon o buotan? Di ra ba maningog ay. Oy, bisan tinuod may pagkabuangon pero may pagkabuotan mo yan. O 18 na bi ako katuig karong kuan, June 22 sa akong pagkapari. Dili ni 18 katuig sa pagbinuang ha. 18 katuig sa pagpaningkamot nga magtinarong. Anya kung nakauyon mo nay akong hangyo, di man ko mag-celebrate, palit lang mo og slot nga dupes para sa atong project kay usa sa akong paningkamot pagpakabuutan kanig yung pagtabang sa community. Hatagin nako ang tanan akong abilidad o kapasidad para sa community, para sa parokya. Nya kay abilidad man nina akong pagsigpangayo aning kwarta. Ako kining ihatag, gamiton ko ning akong pagkapari aron makatukod ta og kumbinto nya manindot sa nadihang atong kuan. Dako patag trabahoon sa atong parkingan kana dihang mga structures, CR, napatadihay kandilaan, akan dagkutanan, napatadihay gamay nga souvenir center, unya pohon, nya naasad tay nindot nga koral ato himuon og kanig yung pag-extend aning atong simbahan jutay ang fasad ato ng tarungon diha padaku-dakuan ta na aron magamit gyapon nato kay murag muhuot na ta dinhida niya ang atong kumbinto tukuron kana mao nay akong pangandoy una akong balik-balikon hangtod ni Pitsa 22 kung nakauyon mo sa akong pagkapari og na blessed mo sa akong pagkapari hala palit mo 10 minos o sa kaslat nya kung gusto mong muhimo sa akong challenge mo punit sa akong challenge kay mo sanay akong buhaton mo palit kog 18 kaslat karong kutob Pitsa 22 isi pasalamat nako sa Ginoo palit sa kog slat sige man kog palit kada semana pero usahay jutay raman himo na akong 18 gahapon dihay ni tuan ni hato diri palit og slat pader 8 pa ni kaslat akong ipalit kuwangan pa ni og 10 kay mo punit ko atong imong challenge nako kuyawa god nya siguro jud ka na ing siya ako ni ibalik dinhi di pa mo abot Pitsa 22 abangan ang susunod na kabanata nako ay pwede na ni okay na kay ni sa dili ako mo suway jud ko atong imong 18 nako pwede na ka mamatay human ni mo donite di bitaw ang akong punto is naasa gyud mga tao nga malipay gyud nga mopaambit sa ilang kaugalingon ngadto sa uban ug para nako mauni ang kahimutan sa Dios mauni ang wa sa mga Pariseo niadtong panahon ni Kristo mauni ang wa sa mga tao nga kanang sigig simba pero mga daw lang gyapon kaayo mga igihan lang yapon kaayo bisag daghan na kay silang natigom nga kwarta di lang yapon kapanghatag igihan lang yapon kay kwarta mo na kining atong
tubag sa Salmo. Nakuan mo tubag nato sa Salmo. Matarong ang pagdaig kanimo diha sa Sion o Dios. Kaning Sion mao ni ang simbahan. Ang simbahan, ang Jerusalem. Nya karon gi-translate na sa atong simbahan. Ang lugar diin adto motungas ang mga tao para mosimba sa Ginoo. Nya matarong ang pagdaig kanimo diha sa Sion o Dios. Unsa may atong pagdaig? Nga kung naa kay grasyang nadawat, mudunit ka sa simbahan, not necessarily dinhiha sa atong parokya, bisag asa nga panginahanglan sa simbahan, idunit. Mauna na'y nindot kaing pagdaig, kay imong gikuha ang para imo, aron ipaambit ngadto sa uban. Muna dinis ato, slat-slat lang ni siya. Ngayon ang utanan ako, unsam ng slat, Pader Gyud? Ngayon ako, kanang slat, maunay usa ka bahin sa daghan nga mga bahin, pieces ba niya, donasyon ang pasabot ana. Abi kuno niya og kada palit og slot na kay mga 100 square meter nga yuta kuno nako dili oy ga kana siya wa ka anay madawat nga material inig palit nimo. Ang imong madawat spiritual graces nga mubunga og material, nang litan divine unity, prosperity, and satisfaction. Kining ni og musod na ni nato nga mga grasya, hapit tanan nga imong gikinahanglas kinabuhi na siunan nga anang unity. Kinsa baywa nato makinahanglag unity? Si kuan gani kani igsoon ato rong President-elect ni Bongbong Marcos, si Aimee, say nga na, Senador Aimee Marcos, ni suggest iyang igsoon nga ikaw kuha-kuha ka ng word nga unitim, siguro agyod nga naa kay panguhaon nga mga tao nga dili nimo ka partido, aron pasud lagi na sa imong kabinete, aron sa pagsignal nga unity gid ay ang atong gikinahanglan. Kanay na ba nya kinsa bagoy wa mangandoy og unity, kinsa bay wa mangandoy og prosperity? Sige na ron silang discuss economic prosperity sa Pilipinas. Kinsa man say wa mangandoy og satisfaction, magunsa magprosperos kay imong kinabuhi, pero you are still unsatisfied. Nagsigi pa kag pangita og wa diha, guwapa na kay ka, imo na sang injeksyonan imong ilong, kay wa pa ka makontentos imong ilong, or kaha ang imong naong imong paboruton kay yapi pa imong naong, wa kay satisfaction. Imong sampot, imong pa-injeksyonan para mo dako jud kayo, mura na lang hinong kag itik hinong galakaw nga dako na kay sampot. Nya ikadako nagmaisampot, imo na sang pa-injeksyonan aron mo hiyos kay nasobraan ka dako. Anang wa na kay satisfaction. Parehagod sa Russia o sa Ukraine, o karon satisfied sila sa ilang nahitabo karon? Are they experiencing unity? Wa na ay prosperity, nangaguba nangaguba, daghang kinabuhi nga matay, naa sila'y satisfaction, worries, insecurities in life. Luoy kayo, pagka mga dato, pagka mga successful, pagkadaghan sa ilang nahimong mga nindot, gipangguba na nila karon, pinaagi sa siging bumba, siging tinirahay. Luoy, no? Una nga, dinhi ato na siyang gibaligya nga slat, grasya. Yan siya, unsa man ang grasya, Pader? Naku, grasya, manungutana pagyug ka. Ang grasya, hinatag nas Ginoo. Yan siya, siguro na, Pader. Naku, kung siguro ka nga naay Ginoo, siguro sa nang naay grasya. Kay ang grasya, musod ba na sa dunay pagtuo? Wa gani pagtuo, di sa na musod. Muna si Akas, tuo man siya. Pag anak yus dagom ingugpad sa tao, isa kani, hinatag na nis Ginoo. Mauna ni ang signal. Nituo man siya. Ani itom dayong langit. Dagom, perting bunok sa uwan. Nakainom ng mga tao. Nituo man. Kay matod pa ni Kristo, kung doon na mo'y pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, makasugo na mo ni ining bukira nga mubalhin nga tos dagat ug mosunod na ninyo. Pagtuo. Muna ang grasya, mopalit mog slat, kinahanglan doon ay pagtuo nga, mutuo ko nga,
ang Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer nga atong patron dinhi muhatag gid ana mo na kanang atong dopes donors na diha mga nganay ato nang i-type nga isod nato anang kahon hangtod mahuman hurot ning baligya ning 54,000 slots. Gahapon halinan sa taog 132 slots. So may na kayo. Tapat. So, 6,856 slots na ang nahalin. Naapay 47,144 slots. Basin pa day kaugmaan eh. 46 na lang ni ka-slots, 1,000 ang sobra. Di, hurot gini siya mga di pa ta mga matay. O siguro ikaugma, doon ay mo pakyaw ani. Pader, gusto ko unity, prosperity and satisfaction. Ako lang ng hotdog palit ang 46,000 slots. Diha bitay ningon ako. Pader hotdog ko katong sa una ba? Hotdog ko nagpalit ang 27,000 ka slots. Akong ipadaog mas Palawan. Naku ha? Palawan ra nimo ipadaha ang 27,000 slots. Isa 27,000 okay ram na pader nako. Di oy, i-times pa na nimo 1,000. Ay unsa bagudi ay na. Padahakag 27 million nga sa Palawan kapuya sa withdraw anay magpasan mo sa dana ko sa ka bakid nga ko nako ayaw ana o gusto ka mo kan iditso dito sa bangko kay ako na iditso nga to Kapilinya pa man to adto na nako dito sa Kapilinya ni sa di lang padiroy kanilang 2,700 akong i-donate duha lang ka slot nako maura man din na imo so, okay ra kaayo gyapon. Pero why siguro nagi mo dare anig palit, di ba? Pila rin ko ng 46 million ug mao gyud paliton sa mga bilyonaryo. Sinsiyo ra man ko na labi na sa mga trilyonaryo. Sinsiyo ra na gamay ra na nga sinsiyo, pero dako na kay nagmerito sa Ginoo kun ato na siyang tan-awon. Pero why merito, why grasya? Ang 46 million nga kwarta mura ra sa nagpapil nga basura para sa mga taong wahay pagkakontento. Maghilak man gay na sila, hala, 46 million na lang akong kwarta. Hala, kaluoy na ako. Kay naanad man si atong tag 300 million, tag 500 million, tag 1 billion, tag 50 billion. Uy, karon kay 46 million naman lang. Maghilak, ang uban maghikog pagani. Kay na wa na siya makontento pero kining nanimba dinhi apila ni nagwali tagaig 46 million di ba maulpot guni sangko ngadto kisame purting lipaya no depende gina sa grasyas Ginoo divine unity prosperity and satisfaction usa lang kaslat wala ka nang hahanapin pa sige nindog na ta.